Ipaningil na ko sa utang dire. Ako nalagutan gud ni Chimchim ni Archie kay magsalig sila ba na kita sa nagdahom sa ta nga matagan sa ta diri ka ng pagkaon silang anak. Malipay pud ta. Aha ko sa kay ko gutom sa kay mga bata gahapon gud mo nang nangutang gyud ko gahapon. Pag gutom man ang mga bata gahapon mo to nakautang ko. Naguol ko karon wa gyud ko ibayad sa utang ay nga ako unsa man akong kanang daghang kay kog problema ay puno-puno pa sila. Nya rabag na mga problema no kanang naa sila yung mga problema no sa ilhang mga kuan nya mga pagpangitao nas mga pulis ari ra ba na sila dagan diri mga ide nang tabang mga ide na sila kuan ari na sila diri pinadyo ko mudawat ninyo kay ngano mga salbahis man mo kamong duhang Archie Chimchim ikaw sa Chimchim salbahis kay ka kay ikaw gini anak nako nga kuan nay mga anak diri ay trawa mga anak ilan ang mga anak naglabad sa danguan na unsaon na nila pagkuan kay ilang mga anak ako na nang gisultihan bahis kanyang mama grabe kayo ni anak pa jud ko niya gahapon na Chim kuan na Chim kay ngayad na sa utang di siya kasabot mura siya guwa mag-agi diri sa mua mura siya wala nagkuan sa mua ba grabe kay ilang pangantos namo dili man tanan nako obligasyon lang anak pero niluoy ngan ba naluoy lang ko kay lain pa kong batasan nga pareha pa ko anang mga iyaan diha pareha pa kong batasan sa mga iyaan diha ay di ko mudawatan inyong anak kay bas kana inahan man na ako di man ko igihan ang ako lang nay makaon sila bantay ko nila nya pa eskwela ko nila nya kuan kanang singa na naluoy ko na usad jud na ang naluoy jud ko na sa mga anak ni Chimchim wala lang gani ko kakuan sa kumang anak kay dagko naman ako anak akong anak ulitaw naman ning uban kanira siya kanira siya kanira siya ang kanang last na mo anak ni Minchong gamay kanira tutoy na anak ko nya hasta iyang anak nagtutoy na ko grabe kay paantos nila grabe jud kay paantos nila dili lalim magkuan magpasilig-salig dito sa tao nga mangutang ta para lang pagkaon silang anak niya ilatang kadang amawon nga tama-tamaan ko nila anak pa siya primero ingon siya nga kuan hi Ate Mi, kumusta ang mga bata? Ko okay ra imong anak diri. Ako giingnan siya nga, tagay kog kuan bi kay palitan mo bugas. Ana akong gianaan. Kay tinuod lang wala jud mi bugas. Sus karon. Ni ana siya nga chat. Nya nalipay ko kay nag-uli naman mi kay nag-away mi ana wala ko matagad ana niya kay tungod gihapon ana. Kanang taga Sabado muhatag daw sila wa naman. Ni anak man lang ko nga, ni anak kay dili naman lang gani ko mag-asan niyo. Pero sa karon jud mangyanglan jud ko kanang nanglan jud ko kay nganong imong anak bukaon ba yan karon kay nangutang ko kung nalipay ko kay karon Sabado ba ya gahapon Sabado. Ni muhatag na sila, bahala na lang sa kalibo, bahala na lang na. Yutong naman lang ganina namong usa ka libo nya, ang usa ka libo kuhaan pagay na nila 200, 300, mahipila na lang, ma 800, ma 700. Na muhatag na sila ginana usahay. Pero wala sa una to, dili karon ha kay yundangan na nako. Dili wala naman ko nangayo ana nila, nikalit lang na siya kuan. Sus karon na, kumpiyansa kay ko nangutang man ko. Kumpiyansa ara ginako nangutang jud ko sa para silang maanak. May pa wala ko nangutang, balag gutom mi diri. Grabe ka na Chimchim sige mo nagsuyop good kitsa play mudak pon pala sila diay naslas UP ay UP eskwelahan at bangan na kanang nay building kilid ana kanang nay building makita nimo kanang atbang sa UP eskwelahan naa sila diha himo na nila kubulan diha himo na nila suipanan dihang trabahoan kay naa di astag ko takdan gud nila ilang ipasuyop ilang ipaskater dito man mi ato katong pag sinulog yan na di ko lang, nakabawlog yun siya kiskater, pinaan na pang kuwan pinaan na pang inatay,
Gitudloan niya ang kanang katubang ilahang purman ba siguro to. Gitudlo nila og kanang scatter. Wa jud gipang gabai. Gitudloan nila bisyo ba. Na dito daghang kay puwil dito. Mga grabe kayo. Grabe kay lang pantos na lipay pagkukuga gahapon kay ko na siya inig ikatagtaod magpadami ikataw-tao na sa nagupabot ni siya ay alas 7 na lang niya na ba alas 7 na lang di na lang ay di na ko mga hatag kay ana na lang unta ba di na lang mo prangka gipapaabot pa kagabi limang ka na ug kitugod kay na problema ko sa akong gikuha nga utang niya napabayadaan utang nila. Ako man slidaan nga utang. Ay, paidaan nga utang. Uy. Oo man, napaslidaan nga utang. Nga na lagi kong unsa naman ni sila. Uy. At kanus pa man sila mangundang bisyo. Uy, aron makahatag ni sila silang mga anak. Uy, may lang spirmiro ko ito na nadakpan man ang inahan. Ako man gani, nanganak na dito. Kaning yung anak ni ay. Ako nagkuha ni kay ngano, way mo kuha dito sa kanang sa prisuhan. Why mo kuha ani sa prisuhan ako ra. Kuha na ko yung anak. Tutoy pa na kuha hantod karon. Dako na lang yung anak. Tutoy gyapon ako. Unsa ba na? Mauna na sila nadakpan na sa una. Pagkadakop sa una, sige na siya panawag. May pakistanan may pakistan timi kay kuha na. Sige ko kuha ako na sang gikuan kay luoy lang kita. Sus karon kay nakagawas man na siya. Sus di anak ko kano sa amin ko ang bata simsa. Ay ara la sa na diha kay kuan anak ko no ba. Ara na ko no diring bata. Kuna mauna ni ron hantod diri na nadugay na lang ng mga bata diri. Pila na ni katuig murag kuan na ni katuig ang mga anak niya diri mga pito na katuig ang anak diri. Kay ni dako na gud si Inday. Niya plus kanang didako na bias Inday. Plus kuan pa. Plus dili de pito murag 8 siguro. Basta nidako lang gud si Inday na priso pagka priso niya ako pagkuha na yan nagpantos taon bidri siya nagabisag ako badlungon niyang mga anak kasabot ko sa iyang mga anak. Nakasabot ko sa iyang anak bisag antos ko diri. Ay, mainit na ko kape ay hay. Nangayo ko ni nang ini og kape. Amo silingan nga tiguwang ba akong ipangayuan. Akong isultihan sa akong problema. Ay, panginom mo diya kape. Na mga anak niya Mga anak niya Yan ang anak upat na anak ko. Nalipay naanad man na sila good kay ngano kana ba na mo bantay sa ilang mga anak naanad sila ako nakasuway man ko pabantay sa ko anak nanuhol man ko nya pag human wala ko nakasuway jud ko na nanuhol kog tao pero pagka di ko wala ko kanang ikabayad ako nang kuwaon ang akong anak dili kanang kuan ba grabe kay sila pantos di na wala na akong gana nila di na ako ganahan. Dahil lang kay ngano. Ako wala man ako kana ilang anak no. Ako ni gitarong ilang anak. Ang sila mga inahay. Saba kayo na, saba kayo na. Hay pa mga kuan. Ay. Di ka kuan na. Inyong anak dili gitarong nako. Kamo mo magtarong na mo kuan. Atay. Paghuwat mo tunga mo. Tunga mi yan. Ayaw na kwa adong. Na mga anak ko siya na.